ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kaluoy sa Ginoo alang kanatong tanan nga mga makasasala. Labi na gyud dinhi sa atong nasod nato untang mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno kanunay untang magpatalinghog sa Dios no mga pagtulunan. Labi na niining ato karong tensyon sa nahitabo nga pag-aristo o pagpadala ngadto sa laing nasod sa atong former President Rodrigo Duterte nga unta mahatagan og tinuod nga hustisya ang maong kahimtang nga dili makapahiubos sa kadaghanan natong mga lumulupyo dinhi sa Pilipinas. Ang ato sang mga benefactors and donors nga naghatag nato kanunay sa suporta sa ilang mga panabang pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili kami mabuhi kun wala ikaw. Busa aron magpuyo kami kinabuhi susama sa imong kabubuton, hatagi kami sa paghuna-huna ug pagbuhat kanunay sa mga butang nga matarong. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Esther. Siray na Esther sa dakong kasakit midangop sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo, ang Dios sa Israel, akong Ginoo ug hari. Ikaw lamang mao ang Dios. Naginusara lamang ako ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi in taon ako. Hapit na itahan ko ang akong kinabuhi. O Ginoo, kutob sa akong hinumduman, ang akong banay nagsugilon kanako, giunsa nimo pagpili ang Israel, gikan sa tanang kanasuran, o giunsa nimo kanhi sa pagpili ang among mga katigulangan, aron mahimong imong katawhan, hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila. Hinumdumi kami o Ginoo, umari ka kanamo niining panahon sa kasamo. Hatagi ako og kaisog. Hari sa tanang Dios ug magmamando sa tanang gahom ngayutanon. Hatagi ako sa hustong mga pulong nga akong isulti sa akong pag-atubang ni Aswero. Kanang lampingasan nga leon, usba ang iyang kasing-kasing, aron awayon niya si Aman, ang among kaaway, ug laglagon siya, ug ang iyang mga lumalaban.
Luwasa kami, o Ginoo. Tabangi ako, na ginusara lamang ako, ug walay bisan kinsa nga akong kapaingnan, gawas kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nagsambit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gihimong dako, labaw sa tanan ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nagsambit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ang imong tuong kamot, nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit, sa iyang gibuhat ka nako. Ang imong kaluoy, o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagpiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ang mga pulong mo, o Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan.
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo og makakaplag ang mangita og ablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung siya mangayog paan? O hatagan ba ninyog bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pakaha ang inyong amahan nga atua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang ni adtong mangayo kaniya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhato nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, si Reyna Esther buot manalipod sa iyang katawhan nga padung na hotdog patay sa ilang kaaway nga ginganlan og si Aman. Niya muatubang siya sa hari nga si Asuero nga utrosad nga purtisad kabangis nga hari. Una nga di man makaampo si Esther og tao, nag-inusara naman lang siya, dito siya nidangop sa Ginoo. Hay may labaw ang Ginoo o ang tao? Usga. Maayuhan ninyo. Muna nga sa atong tubag sa Salmo, niingon din, Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Nya gisulti sana ni Kristo diri sa atong Ebanghelyo, pagtuktok mo, kamo ablihan, pangita mo, kamo makakaplag, pangayo mo, o kamo hatagan. Ingon ana ang Ginoo, mga igsoon. Muna, ang pagtulunan nga atong makuha, di kita mosalig og tao. Mosalig ta sa Ginoo. Mo ginay first. Sa inyong tan-aw karon sa ato sa Pilipinas, ang atong gobyerno sa ilang mga desisyon karon kaning naglingkod sa atong pangagamhanan, nagsalig bas Ginoo o sa ilang kaugalingon? Ikusga. Kita din hing mga ubos nga mga tao, makakita manggita. Kung nagsalig pa sila sa Ginoo, ang Ginoo manggo dili mag-usab-usab sa iyang desisyon. Unya ang Ginoo sad magsubay gina siya sa kamatuoran. Naasay balaod ang Ginoo kanang gitawag natog divine law. Pero ang divine law kanunay nang nagsubay sa kamatuoran, sa gugma o sa kaluoy. Mo nang naagi na sa divine law kani nga maong mga properties, kamatuoran, gugma o kaluoy. Mao man bitaw nga ang Ginoo bisan pag dagko kay tagsa, basta mobalik lang tangadto niya, naagi day nang iyang gugma, pasaylo, kaluoy. Nya iya gyapong ihatag nato ang maayong butang, kay maayo man siya. Pero kanhitas tao, sa tao, tawhanon nga mga gahom,
ay pastilan mag-usab-usab sama gud aning ato rong presidente. Kita nakasaksi man ta, una pagkumpanya ang ilang gipasalig, unity and continuity. Unity and continuity. Puwerte natong lipaya. Oy, yay, mapadayon gining mga project. Build, build, build. Giingnan pa ta. Build, build, build and more. BBBM. Build, build, build and more. Di ba? Kadungog mo na. Naana sa atong mga ilang mga speeches. Build, build, build and more. Unsay resulta? Nawa ang build, build, build ni President Duterte giilisan og unprogrammed funding. Unprogrammed funds. Tua dito gibutang ang dagko kayong billions sa unprogrammed. Ang programmed nga mga expenditures giprogram na, gipang-cancel, gipang-close o gitransfer sa unprogrammed. Hay namang build, build, build and more. Ana. So, tawhanon manggod. Di ta kasustiner. Pares nako dinhi mo ingon ko ninyo nga kana ganing gihigugma gid ta mo. Pero mga saba magyapon ko sa sakristan, mga saba magyapon ko sa uban. Sa ato padili ko consistent. Gilingay mong tupad. Inawa jud ka mag-usab-usab sa imong desisyon. Inawa jud ka mag-usab-usab. Ay, otrosan mo sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mo, bulag ka nato. Bulag o ang kanatong kamatayon. Dugay nang nagbuwag, nagpuyo-puyo na gani. Mga animal kitas tanan. So ayog yung salig anang tao, diha salig sa Ginoo. Nya kita sa mga tawhanon, giagda pud ta nga, kung tanaw nato nahimo na tang yawanon, mubalik tas Ginoo, mubalik ta. Lain pag yung pasalig aning atong presidente, himuon niyang 20 pesos ang kilos bugas. Hangtod karon, wa lang gyapon na mahitabo. Wa na di ay 20 pesos. Wa lain na sad nga hitabo katong nag-away-away na sila ang unit team nahimo ng anti-team. Anti-team na ang iyang ka-unit team nga ang vice president nga atong gipakpakag maayo kini daog gyud silang duha, first time in the Philippines nga nindot kaayo ang tandem nila ni daog gyud. Nag-away dayon. Ambot og kinsay una nilang nangaway basta nag-away sila, di na sila unit team, anti-team na. Ang continuity, discontinuity na. Ana, sige na to. Nanay mga file og impeachment. Kaya naman sa mga team Marcos, mga team Vice President or Duterte. Nag-file na og impeachment. Unsa may gisulti sa atong presidente? Di ko pabor anang impeachment. Ayaw na ninyo padayon na. Ang resulta, gi-impeach lag siyam kauras. Ang giingon nga di ko pabor na impeach. Nadayon ang impeachment. Sunod na sad, gikiha na sad ang amahan ng atong former president na asay mga antay mga Duterte nikiha ngadto sa international kanang ICC. Criminal Court, International Criminal Court. Gisulti na sana sa atong presidente karon nga dili ta mo cooperate sa International Criminal Court kay naatay criminal law dinhi. Operative ang atong mga korte dinhi sa Pilipinas. Kausa ra gi-arrest ang atong former president. Gilupad pangadto dayon wa kabot 24 hours. Hain naman ang atong gisulti nga di ta mo cooperate. Karon gi-investigate siya, gipasulti ningong yapon siya wa man taning cooperate. Gitagaan lang tag notice sa tawag kanang Interpol nga grupos mga nasod ba Interpol mao na implementing body. Karon di ay naminaw ko sa mga comments na ay nag-discuss nga expert kaayo sa international law
ang Interpol di ay kamo kasabot pa nag unsay relasyon sa Interpol o sa ICC. Ang ICC gidi ay ang International Criminal Court mao gidi ay mag-issue og warrant nya adto na nila iagi sa Interpol. Murag ang Interpol mura siya ba og kanang implementing. So ang dili gyud ka issue ang Interpol di ay og warrant of arrest, ang iyang ma-issue kana rang red notice. Red tag. Red tag. Di ay red notice man ting ito. Ako lang ning gikuangkuan sa ako lang na subtansad. Ako lang ipambit niyo kay pulos man sa taway kalibutan ani. Ako lang iproba na kung anhita sa tao mosalig, wa gi klaro. Nya niingon ang atong presidente sa iyang speech ni atong niaging adlaw gahapon ba to the other day nga wa man ta ning support sa ICC ning comply lang ta sa Interpol. By complying sa notice sa Interpol, nag-implementa sa warrant of arrest nga tuagikan sa ICC. So ni cooperate in a way og nisulti gyud ang pipila ka mga judges sa ICC, gi-interview kagahapon na sa social media na our president is cooperating with them. Nya ang gisulti, wa mo cooperate. Wa ta mo cooperate. Nya ang dito kinsa man nagsultis tinuod, pulos man ni sila tao. Ato lang suwayan og pamalandong, di sa tamo ingon nga namakak ang atong presidente, di sa tamo ingon nga namakak tong taga ICC nga mga pipila ka mga judges na niingon na with full cooperation kining ilang pag-issue og warrant of arrest ni President Duterte with full cooperation sa atong Philippine government. Makasubo ba? Nganong di man ta sultihas tinuod? Nganong dili naman lang gid ang tinuod mo isulti? Nganong dili man ta transparent? Kamong naas gobyerno galingkod, nganong di man mo transparent namo diri nga inyong mga kauban. Si Queen Esther sa unang pagbasa, ang nga siyang hunahuna, panalipdan ako ang akong katawhan. Akong panalipdan. Isip siya maoy reyna sa Israel adtong panahona. Kamo sa untang gikas presidente, sa Senado, kamong mga elected official sa gobyerno, panalipdi in taon ming mga kabos, kaming mga ignorante sa inyong pamaagis balaod, iklaro ninyong sulti unsa man gi atong proceedings, dili kay ilad-ilaron ta. Naapay giingon nga nag-follow kuno sila sa tanan gipangutanan atong presidente, naaman kuno ni technical defect ang kaning inyong pag-arrest o ang pagpalupad ngadto ni Duterte ngadto sa Netherlands. Isawa oy, nagsubay ta sa tanang balaod sa proper procedure. Nagsubay ta. Karon na ay expert sa international law, ingon siya sige, din alang na nato questionon kung naabay jurisdiction ang ICC sa Pilipinas kay dili naman ta member sa ICC. By the way, gibutang sa dito nga naa day daghan kayong kaso sa warrant of arrest nga gi-issue ang ICC ngadto sa mga nasod nga dili under nila, dili ba member pero ni-issue sila o kay doon na lagi mga complaint, ni-issue sila og warrant of arrest. Wa gani kaabot og katunga ni ining ilang gi-issue nga warrant of arrests ang na-implement. Ngano man kay ang sovereign country refused to cooperate. Doon na may right ang country nga mo refuse kay di man siya member. Sa ato pa na-implement man ang warrant dire bisag dili ta member, ni cooperate ta. Sige, granting lang ni cooperate ta. Naay gi-cite nga article sa proceedings how to arrest nagi-state sa kanini ang international law. Murag article 59 sa ilang statute sa ICC naaman na sa social media. Unsa may gibutang dito sa ilang proceedings how to arrest. Ang arresting state
sama nato Philippines. Kita may ni-arrest kay ato mang subject si President Duterte. Kita may ni-arrest. Dunay steps. Number 1 hangtod sa number 7. Ang number 7 mao'y pagpadala sa arrested person or arrested criminal ngadto sa korte sa ICC na maunang naaron sa Netherlands bana. Step number 7. Pero sa discussion diha sa atong expert sa international law, ang gi-implement sa Pilipinas, ang step number 1, midiritso dayon siya sa step number 7. Within 14 hours, giumit ang step number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, nidritso sa number 7, sending the criminal, the accused, to the ICC court. Ang ICC mismo mo'y naghatag aning proceedings nga sundon usa ni siya. Kita mao'y miumit. Kinsa may nag-instruct sa mga kapulisan, labi na ni General Torre, nga i-implement yun to, nga before gipasakay gani sa eroplano si President Duterte, naama na diha sa atong social media, misulti si President Duterte, ang sakto gid untaane. Wa siya mo reklamo ha, nga dadon siya dito. Ingon siya, iyang gidiscuss dito siya, ako lang ning i-lecture ninyo ha, koy basig wa na koy time pag lecture ninyo. Kamo may nag-arrest, ikaw lawyer maka kisa tong lawyer gatubang niya. Ingon siya, hasta ni General Torre. Ingon siya, human ninyong arrest sa accused. Inig-arrest ninyo, musugo dayon ang proseso sa balaod. Pasabot ang due process. Wa man mo'y gihimo karon. Wa man mo'y gihimo. Wa man gani pasudla ang mga lawyers, ang panel sa lawyers ni President Duterte giharangan ra dito sa gawas. Hasta gani si kaning Vice President Sara na gusto siyang musod, di na lang untas iyang pagka-Vice President, sa iyang na lang pagkaanak, wa gyapon pasudla. Unsaon pag lihok sa atong justice system kanang gitawag og due process nga gibawalan man ang mga lawyers, hasta gani ang anak, hasta gani nga ranking officer na Vice President, gibawalan man. Wa maigo sa ato gani mismong proceedings din his Pilipinas. Unya unsa may gisulti sa ICC, ako lang ning nakuha, inig humag-arrest sa person, dadon ngadto sa competent judicial court sa arresting state. Competent judicial court. Diin gida si President Duterte dito sa Villamor Air Base. Gipalingkod atong kwarto niya pag-atake in town sa iyang hubak, maon sana, diabetes ba to? Naglingkod, naghigda in town sa President Duterte sa couch nga gibutangag oxygen ni pahuway. Mao daytoy competent judicial court ang Villamor Air Base. Never nga na-declared na. Natay daghang mga competent court, mga regional courts. Pero wa dada dito, di wrong na. Nya inighuman kun og dada dito, i-evaluate sa competent judicial court ang warrant, iyang basahon ang warrant of arrest, unya iyang i-check kung sa ato dinhing pamaagi og sana state dito sa warrant, gisunod ba ang proceeding sa pag-arrest, proper ba? Nya human din ana, kung proper tanan, tagaan dayon og chance ang accused katong arrested person to exercise his judicial rights, mga legal rights. I-exhaust niya ang tanan niyang legal rights through sa iyang lawyer in relation adtong paghatag niya warrant of arrest. Wa gyapon na mahitabo nagihatag ni President Duterte. Unya ighuman na ana, exercise sa rights, doon na siya'y katungod nga mo appeal ngadto sa atong Court of Appeal. Taas-taas pa yun.
Unya, i-notify ang ICC. Uy, ni-appeal man siya. Ni-appealar man. Ang ICC mo evaluate sa appeal, niya mo padasa kunog notice kung ilabang tugutan nga mo appealar dinhi sa atong Court of Appeals. Nya once nga mahuman ang Court of Appeals, unya murag yapon siya guilty, di makontento, una pa ipadala ngadto sa ICC court. Sila na mo final og hearing, pero nahuman na ang steps 1 to 6 dire. Ako lang ning gihisgutan kay na-impress kay ko. Salamat ninyong mga experts, mga lawyers na karon ni participate niini. At least eye-opener ni nato mga Filipinos nga usahay gibaboy na ang atong justice system. Usahay mura na lang tagtrapo nga giyatak-yatakan, gi-oppress sa mga tao kunuhay mga kanang gitawag nato gamhanan. Can we allow forever sige tagtuon dinhi og balaod, daghan kay tag mga lawyers, dagko kay tag gasto anang siging take anang bar exams nya inig ending ra di ay yatak-yatakan ra ang atong katungod nga wa gani gyoy paghatag og due process. Dagko kay tag gasto aning elections, billions ang atong gastos elections, naapay mga matay padahon sa elections. Inig human ra di ay ilad-ilaron ra ta sa mga naglingkod diha. Himuon tang buta, himuon tang incapable of knowing the truth. Di na sa tingali maayo. Pero asa man ta mo dangop? Yes, mosubay tag balaod, pero mas maayo gyud adto ta mo dangop sa Ginoo. Sabot, kung di sila motuman sa balaod kining atong gipangpili, mupili tag mga tao nga kamaong motuman og balaod, kaming manggid ang atong eleksyon karong kuan Mayo. Iampo nato og pamalandungan nato kinsay atong pilion para aning in midterm election. Pilion nato kaning mga tao nga kamaong musubay og kamatuoran, bahala nagdili perfect. Mga tao nga nagmahal sa mga Filipinos, dili sa ilalang partido or sa ilang kaugalingon, og mga tao nga kamaong mo respeto sa atong konstitusyon sa Pilipinas ug sa atong mga balaod, labi na sa atong mga korte sa Pilipinas. Ang mga pulis, implementor na sila sa mga balaod. Sila maoy atong implementing force. Pero nganong ila man tong gibuhat, nakahibaw man sadta sila aning atong procedural law sa kriminal. Gani, kusog ay mosyagit ang mga human rights, na ako no'y i-checky, kay napatay, wa ko no tagai og higayon, nga mag-due process. Yes, congratulations, kamaotang mosyagit ana, nganong wa may nisyagit karon nga mga human rights, nga wa man paatubanga sa atong korte, gidritso man og dala ngadto sa laing korte sa gawas nasod, as if convicted na siya dinhi nato. Napatanay giingon, kinahanglan gyud i-presume gyud ang person, ang accused nga innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. Nganong mura na mag-guilty lagi? Nga bisan gani na lang sa medical assistance, wa gihikaw niya, gideprive niya adtong panahon nang gi-arrest siya. Bisan na lang sa pagpakig-istorya sa iyang mga lawyers o sa iyang mga anak, sama ni BP Sara, ug gihikaw niya, mura gid siya og person deprived of liberty. Kana bang naadong gipamutang sa kuan ba, mao man sila gitawag og PDL, person deprived of liberty, kanang naadya sa ato, naadya liluan, kanang naadya sa mga CPDRC, mga jails nato. Nga unta inosente pa man si President Duterte hangtod karon, accused pa man siya. Nganong i-deprive man sa mga legal assistance and rights. Nganong ang mga pulis insistent man kaayo nga ipadagi sa pasakyon gyud sa eroplano adtong orasa, wa naman lang gyud paugmai nga porti ra ba in taong luyaha ato. Kinsa may nagsugo nga korte sa mga pulis nga ila man tong gisunod.
Naanaroy akong nahibawan na social media o mihatag og public letter, open letter, duha na ka pulis. Ang usa pulis nga kanang kanang ordinaryo nga pulis, ang usa PSG. Ning resign sila sa ilang pagka police officers. Kay samtang naa pa kuno na ang nagbasa gani ato nihilak ganito na social media, nakatuo iyang luha. Kay niingon ang pulis, proud kay ko sa akong badge as police. Kada nakusulo baning akong uniform panahon ni President Duterte, it's my great honor. Pero karon pasaylo ako nga ang kauaw mao nay akong gibati sa nanghitabo karon ug sa mga gipangbuhat namo, sa mga gipangsugo namo, nauwaw nako. Og samtang doon na pa'y nahibiling dignity, sense of honor in my life, in myself, hubuon ko na ning akong uniforme. Samtang na pa'y nahibiling honor sa akong. Mga pulis na gini, wahay kasugo nila, nang resign. Ambot, duha pa man ni kabuok. Wa pa ba kay musunod ani? Pangigsuon, nganong gihisgutan ni nako karon sa akong humili, kay kung sundo na gay nato ang tao, dili na ang Ginoo ang maabot sa atong kinabuhi, ang kadaot, ang kalaglagan. Muna sa atong Ebanghelyo, ingos Jesus pagtuktok, pangayo, og pangita. Asa man ta magtuktok, asa ta mangayo, asa ta mangita, didtos Ginoo. Sa Dios nun nga paagi, dili sa tawhanong paagi. Ang gibuhat ron sa pipila ka mga og di man kadaghanan sa mga politicians, gusto sila nga adto ta magsigig pangayo nila pinaagi anang mga ayuda panahon sa elections. Adto ta magtuktok sa ilang ganghaan, managlinya, magbuwad anang init kaayo, kay haron lagi tatagaan kunuhay nila, nagpakaginoo na sila. Nya kana ra bang ilang gipanghatag kasagaran ana, ato ra sa nang mga kwarta nga ilang kinuha sa way pagpananghid gani usahay nato. Giunay-unay ratag lipat-lipat muna adto tas Ginoo. Ang Ginoo mo'y atong sangpiton. Di lang sa tamo akyos ani nila nga sad-an sila kung dili ang atong gamiton kaluoy. Ako kada nako kakitag usa ka politisyan nga nahangol sa kwarta o gahom, maluoy ko. Nganuman kay bawog gyud ko nga wa na gid na siya kalinaw, wa na siya kalipay, di na siya relax, kay nangilad na siya sa mga tao nga iya untang gisaaran nga alagaran. Luoy na kay na siya ug ang iyang pamilya. Ang iya sang pamilya ana mura sa gitamparos, wag tuo. Nganuman kay ang gipakaon ngadto nila kinurakot, inilad gikan sa mga taong misalig nila. Kaluoy anang klasihas tao. Gilingi ay mong tupad na gusto kang mahimong makaluluoy. Gusto ka? Sige, pangilad. Sige, pangilad. Why exempted ani? Bisag kami mga pare, ilad-ilaron mo na mo. Pero ako, i-check lang ninyo. Og nangilad ba ko ninyo aning atong slat-slat? I-check lang. Unya, og tanaw ganyo, nangilad ko. Ala, sige. Ayaw na mo og simba. Na i-check lang ni abay na dapat was atong project o wa. Kamulay check. Mas may nang kamoy mo check. Sige, manindog na ta mga anak sa Ginoo. Mga igsoon, si Kristo misaad sa pag-ingon, pangayo mo o kamo makadawat, busa mas malaumon kitang moingon, amahan patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang halawom nga kinabuhi sa pagampo, mukaylap lukop sa tibuok simbahan dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga taong naglunang sa mga bisyo o sa makasasalang pagkinabuhi, mangitag kapasayloan sa ilang mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami.
Nga magpadayon kita diha sa pagampo bisan halos kawad-an kitag paglaom tungod sa mga katalagman sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makakat-on sa pagpasan sa krus sa ilang mga balatian sa dalaygong paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nahatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, mapasaylo o mabanhaw uban kang Kristo hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom og langit nung Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit mo namong Amahan, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, nawata Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, kaluy ang mga tinguha sa mga nangaliyupo kanimo, ug human madawat ang mga halad ug mga pagampo sa imong katawhan, kabiganganha kanimo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, paingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa datan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang buktong magipabot ko, ang gugma kong kabus, ihatag ko karon. Ayaw itugot na ako mahirayo. Ako sa hugot nagatuo, kana ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagahunat, nadunggo ng imong pagtawag. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, gihatag mo ang santos nga pagkalawat aron pagpanalipod sa among kaluwasan. Himua kini nga maamong panabang karon ug sa umaabot. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine mercy or Diyos nun nga kaluoy. Mahitabo lang ni kung adto kita magtuktok, mangayo ug mangita sa Ginoo. Salamat sa ning paambit sa ilang mga grasya nga hinato. Mao na ni nga atong update karon ang atong SBF DAG nga slots
Niabot nag 52,886 ang atong halin, naapay 7,114 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Nya ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP para ni sa ato karong Holy Week celebrations o Fiesta celebrations. Ni abot na og 6,659 ang atong halin, naapay 63,341 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naani 12 slot challenge nga tag 1,200, niabot nag 221 ka 12 slot challenge. Nya kadtong atong itabang ni Father Arnel siyang parokya, haligi para ni Mama Mary, HPMM, niabot ng atong halin og 7,306, naapay 4,694 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000 per challenge, 47 na sad ka 20 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. O gusto mo regular nga pagpalit og slot, 700 ni tanan kaning tulo na to ka slots. Usa ka 500, duha ka tag 100. Kung gusto mo challenge, 11,200 ning tanan ang atong challenge. So naman sa uban ganahag challenge. Nya padayon mo og support sa atong mga kalihukan dinhi, Via Cruces, after sa kada Biyernes, suod aning Lenten season, after sa 6 p.m. Mass, anhi sa sulod sa simbahan, Via Cruces. Nya kada Huwebes, naatay prosesyon ni San Vicente Ferrer, karong gabi na nasa tay prosesyon. Ang atong YouTube channel, kaning Padresiano Ubod, padayunan ninyo pagsuporta. Naana ni Roy 232,000 ka subscribers. Padayon lang mo view, like, share o subscribe kada adlaw, no? Kay makahatag ni nato og additional kaning deepening sa atong pagpamalandong sa ebanghelyo o makahatag sad mo income para sa atong parokya, magamit nato sa charitable expenses o makalikay sa tas mga scammers. Sunda sad ninyo ang atong Facebook page, ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Kana mo inyong tan-awon. Salamat, manindog na ta. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang man mga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghanan ug pagkawat sa bililhon mo nawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kada itugugma mo, ang tanan karon nimo wa magsaksi ug magsangyaw sa minsan.